Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Uban ni Father Glenn ato ang andamon tong kagalingon pinagis pangay pasaylo sa atong mga sala aron maandam kita nining santos nga misa painungod sa kapistahan sa atong patron na Santa Catalina de Alejandria, Virgen of Martir, ato sang ihalad kining misa alang sa atong makatuyuan labi na gyud sa mga kalag nga atong iampo mga devotos ni Santa Catalina atong maigsuon na naay mga balatian o di ta malimot sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga iyang ihatag kanatong tanan. Naumpisa ko sa Dios, Amahan, makagahom sa tanan, kaninyo mga igsoon, nakalapas sa katuyamot, sa nauna, sa pulong, sa buhat, sa walang pagbuhat, sa kinanglang buhaton. Akong sala, akong sala, akong sala. Usa ng mga sa Maria kanang ulay, sa mga anghel, mga santos, kaninyo may igsoon, niya mo yampo sa Ginoo atong Dios. Kaluyanta sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon na niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kahit sa iyang mga tao, inisayot ka, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos sa mahal,
Magampo kita, o ginodugangi ang among kadasig, sa pagbuhat sa imong kabubuton, ug tabangi kami, sa pagkasayod sa makaluwas sa gahom sa imong gugma. Ini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si David miingon kang Nabucodonosor, ang nakita mo kamahalan, usa kadakong larawan. Nagbarog kini sa imong atubangan, nga sulaw kaayo ug makalilisang tan-aw ang iyang panagway. Hinimo gikan sa lunsaing bulawan ang iyang ulo, plata ang iyang dughan ug mga bukton, tumbaga ang iyang tiyan ug paa, puthaw ang iyang mga bitiis. Ang iyang mga tiil may puthaw ug may bika usab. Samtang nagtan-aw ka, may usa ka bato nga giluka dili sa kamot sa tao, nga mihapak sa tiil sa larawan ug nadugmok ang tiil niini. Unya ang puthaw, ang bika, ang tumbaga, ang plata, ug ang bulawan nga dugmo. Ingon kapino sa mga tahok diha sa giukanan, gipadpad kini sa hangin, ug wala gayoy nahibilin. Apan nahimong dakong bukid ang bato nga nakaigo sa larawan, ug milupok kini sa tibuok kalibutan. Maukadto ang damgo, ug kini ang kahulugan. Ikaw kamahalan, ang labing gamhanang hari, gihatagan sa Dios nga anaa sa langit ug gingharian, gahom, kusog ug kadungganan. Gitugyan usab kadimo ang mga tao, ang mga mananap, ang mga kalanggaman, aron ikaw ang maghari kanilang tanan. Ikaw ang ulo nga bulawan. Sunod kanimo mutungha ang laing hari nga minos kanimo gahom, ug may ikatulo pagayod nga gisimbuluhan sa tumbaga, ug mohari siya sa tibuok kalibutan. Ug may ikaupat pagayod kahari, lig-on sama sa puthaw, kay ang puthaw makadugmok man sa tanang butang, ug sama sa puthaw kining haria mudugmok ni ining tanang nahiunang gingharian. Ug ingon nga nakita mo nga ang iyang tiil hinimo gikan sa bika ug sa puthaw, kining gingharian mabahin. Apan anaa kaniya ang kalig-on sa puthaw. Ingon nga nakita mo nga ang puthaw gisagol sa yuta nga kolonon. Ug ingon nga ang mga tudlo sa tiil may bahin nga puthaw ug may bahin usab nga bika. Kining ginghariana may pagkalig-on ug may pagkahuyang usab. Ingon nga nakita mo nga ang puthaw nasagol sa bika. Maghiusa-usa sila pinaagi sa kamingyoon, apan dili magdugay ang ilang panaghiusa. Ingon nga ang puthaw dili gayud masagol sa bika. Sa panahon ni ining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, ni ang iyang gahom maagaw sa laing katawhan. Dugmokon niya kining mga ginghariana, ug kini maoy ilang katapusan, ug kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. Ingon sa imong nakita nga ang bato gilukag gikan sa bukid, dili pinaagi sa kamot sa tao, ug gidugmok ni ini ang puthaw, ang tumbaga, ang bika, ang plata, ug ang bulawan. Ang gamhanang Dios nagpadayag sa hari sa mga butang nga mahitabo ug madamlag. Matuod ang damgo, ug husto gayon
ang hubad ni ini. Ang bulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagi siya himaya o pagdayeg nga walay katapusan. Hatagi siya himaya o pagkain na walay katapusan. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga buhat sa Ginoo. Daiga payawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya o pagkain na walay katapusan. Mga anghel sa Ginoo, daiga ang Ginoo. Daiga og payawa siya, labaw sa tanan sa kahangturan. Hatagi siya himaya o pagkain na walay katapusan. Kamong mga kalangitan, daiga ninyo ang Ginoo. Daiga payawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya o pagkain na walay katapusan. Kamong tanang katubigan sa ibabaw sa kalangitan, daiga ninyo ang Ginoo. Daiga og payawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya o pagkain
Alang sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo, kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo nangutana sila, kano sa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo o gayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa ako ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug muingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi, ayaw kamo kahadlok, kung makadungog kamo mga gubat ug mga kagubot. Kay kining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lingkod ikaw, O Kristo. Mga igsoon kong mga karkaranon, kanatong tanan dinhi mga devotos sa atong patrona Santa Catalina de Alejandría. Malipayong piyesta kanatong tanan. Inyong matingog murag transistor way baterya. Luya na. Mga igsoon, nakabantay tingali mong ambot lang ka, no? Kay daghan kay ni atras pag-anhi sa atong kapistahan tungod kay niining bagyo, unsay nga na tropical depression man ni unsay nga na ni nga nidungan gyud sa atong kapistahan. Tiwasan pa gyud social media nga gabaha diri, gabaha dito. Sus, nangahadlok ang mga mamistahay. Muna, dili kay daghan ang namista tungod ni ini mga butanga. Pero akong tanaw, nindot no kay panahon kay way init. Yan ay hangin-hangin ginagmay. Sus, sayanga, ang uban, wa ka lahos. Di sa ta maka bugos nila kay tungod sa mga nanghitabo karong panahon na. Ako to ang makumasahin sa norte, kanang gitawag og Mid-North. Na ako sa parokya ni San Guillermo de Aquitania sa lungsod sa Katmon. Kay kanang Katmon maigsuon, duha naman na ka parokya, kanang Panalipan, San Jose, o kaning Karaan ang kaning San Guillermo. Timing ito nga paglinog yun, September 30, duha maminasa nito naman ko'y assistant parish priest dito gimi sa parokya pag-igaw sa linog. Ay na lang, di lang kumusulti o bingon na mo, kusog pa din. Gikusgan mo diri sa inyo ha, labi pa dito, kay dool na kami sa epicenter.
Pero kaluoy sa Ginoo, sa boxing pa wala mi maantimano. Mura rag na igo og jab ang lungsod sa Katmon. Mao na wa pa gani human ang mga aftershock, miabot na sad ang lain na sang bagyo. Mo na tong human gyud sa adlaw sa mga santos o sa mga kalag sa purgatorio. Medyo gikuyawan sa ko kay matod pa ang iyahang landfall adto sa Katmon. Daghang inanawag na ko eh. Tapos pa rin, pag ay mo kumpiyansa diya, kay anhar mo mo tugpa ang bagyo. Kaluoy sa Ginoo, diha man tuod, pero wa may kaayo epekto. Wa man sa may bahain dito. Gani, kay wa na may signal, wa na may kuryente, nilakaw mo po alas 2 sa hapon, sa adlaw amigo ang bagyo. Nangita kong asang signal, kay mangusas karkar, unsa kinahit, kay tabo din Wa yun. No? Murag yun, o wa agi bagyo taon amo nga lugar. Muna nakaingon ko, mga igsoon, tinuod, sama ninyo, nga kinibitang magtanaw ta sa bagyo, ang atong unahuna ang hangin man, dili man niya ang kuya ang hangin, ang tubig. So, grabe, karong adlaw, dili lang din tingali sa tua, dire sa lungsod sa Barili o sa Dumanhog pod. Mo na may suon nga dili na to malikayan nga karong panahon na ang atong nga hunahuna naaning mga kahadlok, naaning mga kahingawa, sama sa bagyo, sama sa linog. Pero kaning mga butang nga mga igsoon, sa limbong lamang kini sa kamatuoran nga naa ang gugma sa Ginoo nga angay natong makita sa atong kinabuhi. Mao na ako inang mga tao o karon niagi bagyo, niagi ang linog, tanawa, buhi pa mo, di mo malipay ana. No usahay mangod dag-on ta niining mga pagsulay sa kinabuhi kay whether we like it or not, kini mga butang nga may tabo man gid. Labi na ning November, sos pila ning kabagyo mga inuduman ako katong roofing, di ba? November sa to. Dayo to sa akong birthday niya ang sa patong Yolanda, November sa gyapon to, ang Carintino bago pa kayo. So, di ta kapugong ani mga pakitabo ang naigsuon nan atong tan-awon ang atong patron na Santa Catalina. Si Santa Catalina mga igsuon, bisan o mahog o awahin ni siya nahimong Kristiyanos at the age of 14. Coming from a very wealthy family, kay ang iyang papa may gobernador sa Alexandria. Kana Alexandria, tumoy-tumoy na nga bahin dayon sa border sa Israel. It's a very flourishing city, labi na sa ilang panahon kaniadto. Pero bisan pa man, maingon nato nga ang temptation ngadto ni Santa Catalina nga sa kaiyang kadunahan niya kanang ang iyang breeding sa iyang pamilya, politiko iyang papa, niya kato si Santa Catalina pertintong brighta. She is a very intelligent person. Pero tanawa, wa niya tagai gibugaton kining mga material nga butang. Sama ka nato nga usay mabugatan ta nining mga pagsulay sa Ginoo. Kun dili ang iyang gitan-aw ang labing importante nga butang sa kinabuhi nga mao ang pag-alagad ug pagkaplag sa gugma sa Ginoo. Sa diha, no, nga agatong ilahang, if I am not mistaken, si Emperor Maxentius matitong panahon na, dagha kay pamatay nga mga Kristiyanos at a very young age. Si Santa Catalina misupak o iyang i-challenge ang hari. Kayong hari, yati ni bayhana, gwapar ba kayo? Mao to iyang ipatawag ang iyang mga philosophers, mga debaters, aron pag kontra nining babae nga may supak sa iyahang himo.
Huwag naganan. Oros ng apildi sa debate, gani, iyahapang na konverter, nga to sa Kristiyano. Inana kang himgig ang nibuhat ni Santa Catalina nga luyo sa mga paghadlok. Hangtod, nag-isinsyahan siya na patyon siya. Wa niya isa pa yan na tanan. Iyang gipili ang kamatayon sa kamartiryo, labaw sa tanan, sa mga butang nga material nga iyatang maangkon. No? So, mo sa ni Maigsoon nga, para nako, kining atong patrona Santa Catalina, nindot kinato ning ihimplo, nga unta, luyo nining mga pagsulay nga gihatag sa Ginoo nato, mga kalisod, binunta, unsa ka dito Pasko ro, maglabatay bonus, napabatay mapupo nga mga nindot nga mga butang. Hinumdumi ang atong patrona nga diha na untang tanan niya, pero iyahang gipili ang mga labing importante nga butang sa kinabuhi, mao ang pagtugyan niya sa iyahang kinabuhi alang sa pagpalambo sa pagtuo. No? Matod pa sa sinultihan, the blood of the martyrs became the seedbed of Christianity. Ug usa na ni ana ang atong patrona sa Santa Catalina nga ni-give up siya kinabuhi at a very young age. I think namatay ni siya mga age 18 years old. Pero wa siya magsapayan ang ibutang ko dili ang iyang pagkabot sa korona sa pagkamartiryo, mao ang iyahang hinagiban pagsulod sa gingharian sa langit sa Ginoo. Isip usa ka martir, isip usa ka magsasangyaw nga wa manisang sa mga pagsulay, ilabi na gyud sa hulga sa kamatayon diha sa iyang kinabuhi. So mana ang igsuon, mga inautang kining mao nga kamatuoran kanunay nga magpabili nato nga sa atong pagpanaw sa kinabuhi naa magining mga suliran di tatamadaog kundi atong hinduman ang Ginoo sa kanunay kung ato lang sagpiton uban sa atong paninguha di mahitabo nga biyaan ta nining mga hulga sa kinabuhi. Manindo kita. Ang atong kusog o kalig-on nagikan sa Dios busa pangayoon nato karon kaniya ang kalig-on uban sa pangalian ni Santa Catalina. Mahigugmaong amahan dungga kami. Dungga kami. Alang sa tanang pangulo sa simbahan, nga ang Kristohanong pagtulunan, ilang mapatuman aron ato usab kining maitudlo ngadto sa uban. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang midawat sa katungdanang publiko, nga dili sila magpadala sa gahom sa dautan, hinuon moalagad sila sa uban. Mga muyo kita sa Ginoo. Ikaw amahan Dungga kami. Alang kanila, nga walay hugot nga pagtuo kang Kristo, nga malamdagan na sila pinaagi sa pagwali sa atong mga misyonero. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami. Alang kanatong tanan, ilabi na sa atong mga kaigsuunan, nga linupigan sa ilang katungod, nga makakaplag na sila sa hustisya, nga ilang gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga tapos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga matuuhong nangamatay, nga makakita na sila sa masanag nga naung sa Dios.
Mga muyo kita sa Ginoo. Ay kumaang mga handong daton. O Dios, nga mapanguron nga amahan imong gitugyan sa Kristo, imong anak tungod sa imuhang pagigugma sa imong katawhan, dawata nga mapanguron ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaigsoon, pag-ampo ka mo ang sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan nakagahom sa tanan. Dawatan ka siya, kinsakripisyo sa mga kamot, alang sa pagdayag kapagmaya sa yanganan, alang usab sa pagkapuslanan ug sa tibok niya santos na simbahan. Ginoo nga muyo kami nga madawat unta sa imong kaayo ang mga gasa nga among gihalad sa paghandom namo kang Santa Catalina sa mga gidawat nimo ang iyang pag-antos sa kasakit o kamatayon kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Unang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayon na pasalamat kami kanimo kanunay ug sa nandapit kay sa imong santos nga martir San Catalina sa pagsunod sa panagiingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron sa paghimaya sa imong ngalan ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon na kahuyang imong ipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo nga among Ginoo busa uban sa mga anghel mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw, Ginoo, tuburan sa mga santos, panalangin mga espiritu, araw santos ni magasa may makinilang kanamo, lawa sa dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa masakit sa iyang kagalingon, mikuha siya upahan, ipasalamat kanimo, ipika sumihatag nini ato sa mga tinunan, umingon, dawata kini ninyo nga tanan, o kana, kay kini mga kong lawas na itugyan, alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis. Salamat kay po sa midaig mihatag ini adto sa mga tinunan umingon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan di kanini kay kini maong kalis sa kundugo sa bag-ong tunhay kasabutan.
Ang dugo nga iula lang kaninyo nga alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang yaw ang misteryo sa pagtuo. Naagi sa krusok pagkabanaw mo, na amon na karoon ng kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan, ikaw ang nagtubo sa kalibutan. Aron maghandom sa kamatayon ng mga banal ni Kristo, nag-aalat kami kanimo mahan. Diing pan sa kinabuhi, kining kalis sa kaluwasan, nagpasalamat kami kanimo. Tungod kay mo kaming giisip, nga yan watubang mo alagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga namatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni Santa Catalina ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimong makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ato sang pito na itong mahani namin itong mga pulong, itudlokan nato sa atong manunubos. Amahan namo, nga anak sa mga langit, pagkay ko na imong kanan, muabot ka na mo ang imong binarian, matuman ang imong pagbuo, hindi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanguna mo sa mga kanyaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala kanahon, ug dili mo kami itugyan sa mga panulan. Inulo-aluwas sa kami sa dautan. Nayo kami nga nimong Ginoo, nga imo kami iluwason sa nadautan. At agi kami sa kalinaw ni mahuna tinabangan sa imong kaluoy,
Malikay kami kanunay sa laog milayo sa nagkasamo. Samtang nakabaabot kami malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ay imong manangin kanila, ang lahog ang himaya, hangtod sa katuran. Ginoong Yesu Kristo, nag-ingon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin kaninyo, akong kalinaw, ihatag kaninyo. Ayatan awang among mga sala, kundi pang salig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, tagi kami sa imong kalinaw, kay Usa, ikaw nga buhing hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakan ninyo. Ato ipakita ang atong pagkamanagsuon, panagdahin ito ng kalinaw. Peace with you. Cordero sa Diyos nga nagawag ng sasala sa kalibutan. Kaluy-in, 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 kami. Cordero sa Diyos nga nagawag ng sasala sa kalibutan. Kaluy-in, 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 kami. Cordero sa Diyos nga nagawag ng sasala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Hatagin kami sa Mga igsoon, maugin ni Yesu Kristo ang Cordero sa Diyos ang nakawagtang sala sa kalibutan, mula na ng idapit alang sa iyang bangkete. Ginoo nila ko na yung dalawat kanina. Panipamulong lamang na maayo. Pagampo kita. O Diyos, nga nagpasidungog ang Santa Catalina uban sa mga santos, tungod sa duha niya kagadaogan sa pagkaulay o sa martiryo, itugot na mo yung kami nga pinaagi sa gahong niining sakramento, human kami makabuntog sa nang dautan, makadangat kami sa himaya nga walay katapusan, kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Manino katas magpusa manalangin. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin nga ang Diyos nga magahom sa tanan, ang amahan ng anak ng Espiritu Santo. Naalala ng misa, tulad ng kalinaw ni Kristo.